Pag-isa sa alert status sa Kapolisan nining panahon sa Semana Santa, magpadayon pa hangtud sunod semana. Alang nasab sa pagpahigayon sa National Youth Day dinhi sa Sugbo. Sub-sub na ang preparasyon alang niini. Ani ang report ni Nico Sirino. Subling nagmeeting kaganiha ang Kapolisan ug lain-laing mga ahensya agi og preparasyon sa National Youth Day. Sa Mandaue City Police Office, gitapok ang mga opisyales sa lain-lain nga grupo nga may tagsa-tagsa nga tahas alang sa kalihukan. Pamaagi kini pagsiguro nga hapsay ang kalihukan ug luwas ang mga partisipante nga magikan sa lain-laing probinsya. Nasa area ang ilang papuntahan, amo ginang i-secure. Dili na mo itugot na mato sila dito sa na. Sa dakbayan sa Mandaue, gibanabanang 1,000 ka mga youth participants ang i-host sa mga foster families. 8 ka mga parokya sa dakbayan ang muatiman kanila. May barangay immersion alang sa mga kabataan ug dakong kalihukan dito sa sports complex. Namanggitan na one day ko ang kaya ang 27 mo ba sila 28 Sunday daghan pa nang magalaglaag. And then ato pa nang ituloy ang ato ang kuan din baso na ang mga foster parents, mag-i-treat pa nilang ilahang mga pilgrims diha. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.